gihilak ba? Ay, gihilak tay? Aha, as sa hapon. Hoy, apoy! Okay, ayun. Lagi. May pinagdala na ng sakyanan karon. Oo, bilhin na mo na. Chris. Bantay, basik ko. Ala. Happy birthday to Apple and Irene. Chris, Happy birthday. Dagan kwarta oh. Happy birthday, Irene. Eris. Irene. Chris, di ka sinago ba? Ilog kabida. Ilog kabida. Dala inyong dagang ka. Ha? Nine? Nine ka? Ano na eh? Nine na. Nalipat lang si mamang na. Pag-imo, bro. Ano ba yan ha? Nine siya naman. Hi na, happy ninth birthday. Wish ko lang sa imo, matagaan ka ko ni Lord sa madamong na katuigan. Sa pag-celebrate sa imong birthday, kag-igay ka kami ni Lord, unta hindi ka na magpasaway. Gusto ay, hindi na sige na kayo kwarta. Dali mo kwarta, kung di ba ka na. Kaya sa paggamit, unang kami mga birthday. Please lang na. Ikaw, inahimo ko ka na sa makaya ko lang ng makita lang ka ng akin. Pasensya na, wala ko pwede sa inyong lugar. Para mandapunin sa inyong kaumawin. Anak na si Papa Mubay, papasagay na dilaw ka. Uy, papasagay ka? Ha? Sabi mo na, nagbilang ka, mama. Pero ang tangko namin yun. Ito, nakita niya. Dre lang Sa tawo. address sa cellphone. Mag-thank you kay mama. Salamat. Balik ko lang ba? Salamat ba? Mama, anak ba? Thank you, mama. Sabat ba, sabat? Ay, ako. Sige na, Apple, mag-thank you na si Apple kay mama. Sige na. Ayun, ingat. Salamat lang. Siningaw na ka kay mama mo? Siningaw na ka, wala pa. Siningaw ka? Special. Tuwan sa mangkit. Happy 50th birthday. And more birthdays to come. Iris, close sa Sinagdorot Iris. ayaw sa uyang-uyang. Ligid na. Ayaw sa uyang-uyang. Para sa kawin, gusto. Kaya ko, danos o tabang, nila papa o mama nino. Be a good girl. Happy birthday, love, tita. Sabihin mo naman kita naman. Ha? Thank you. Wala ka kanyang kwarta. Yeah.
Sir, in behalf kay Apple, diliman mo istorya. Ikaw na lang, sir. Lagi din, sir. Anak girl. Lulas girl. Pila na Ikaw, siya. mahal. Kamu ang nagbuhat, ana. Oh, kamu Sige ba Ito lang din? tao. Batasan ko alam. kita na mama. Ano ang istorya mo kay mamang mo? Sige na, bes. Siguro ko kanila. Siguro asay. Sige ron. Mas baba na lang, baba. Ano na sabihin mo, sir, kay ma'am? Salamat kit sa birthday sang bata na. Kalis na. Hindi mo? Bata lang mo. Bata. Okay, happy birthday. Mag-joke ang nila. Kanus bata lang. Gusto ko na kung gaya painitan lang. Riz, asay ka ba doon, Riz? Okay. Make a wish and blow your candle. Sige, blow lang ka. Yay! Happy birthday! Palakpakan na to sila. Okay. Wala ka din mo kay mama. Sige ron. Thank you, sige, thank you. Wala ba, mamang mo thank you. Ulawon tayo. Sinatay. Nay. Ikaw, nanay. Ako, nay. Iwis ang imong ako. Kung iwis akong apo na bisan bata pa siya mag-utak, ginutan siya. Magtahod sa iyang mga lula o mga kanatita na sumakitaw. Dapat yun. Oo, na magapadayon siya sa pagpangalaga sa Ginoo. Inato nga daghan pa katuigan, maabot siya sa hinimat sa iyang mamang. Okay. Thank you so much. Palakpakan na to ang mama nga nagpa-surprise. Yay! Happy birthday to Apple and Irene.